ka-adventure ang magma channel Renato Kilaton o ka-adventure karon ka-adventure August 1, 2021. Villa Teresita ka-adventure ang batch 2 sa paghimuon nga community pantry. Hilabi na kayo sa Padre Cura ni Padre Pepe Gupita. Ka-adventure ka-adventure musulod na tapadong sa Villa Teresita. Ka-adventure nalaw karon diri sa San Isidro Labrador ka-adventure diri sa barangay Villa Teresita lungsod sa Ubay ka-adventure. Ka-adventure ari i-held ang batch 2 community pantry sa San Vicente Ferrer labi na ni Padre Pepe Gupita. Ari ka-adventure i-held atong arion ka-adventure atong suruyon ka-adventure ang area diri ka-adventure sa community pantry ka-adventure. Hello ma'am. What's up ka-adventure? Atong arion karon ang ilang venue diri sa ilang chapel ka-adventure diri sa barangay Villa Teresita lungsod sa Ubay ka-adventure. Ari i-held ang community pantry ka-adventure batch 2 ka-adventure diri sa barangay Villa Teresita lungsod sa Ubay ka-adventure. Kaya ka-adventure gi-prepare na ang mga lamisa ka-adventure. Gi-prepare na gahapon sa hapon ka-adventure. Ato makita karon na nag-tarpaulin ka-adventure sa KD Station Community Pantry ka-adventure na misbalay ni Ma'am Hasmin Zaiko ka-adventure na nag-prepare na si ma'am o kanang para prepare para snack adventure og puto. Kaway mga gwapa nga mga kauban ng mga worker of mercy unya na anay kalabasa ka adventure gi-prepare para unya na anay ibang pack adventure nga ipanghatag unya na po yung mga itlog ka adventure ibang prepare. Okay, what's up ka adventure nya tatawag ka adventure magkanami unya sa worker of mercy ka adventure. What's up ka adventure na na-prepare na bangko para likuran sa mga mudawat sa mga tagaan ka-adventure sa community pantry. Elementary sa Villa Teresita ka-adventure kauban na ho ang mga Villa Teresita CYM ka-adventure mga youth ka-adventure nang hobin direct bangko ka-adventure gamiton sa community pantry ka-adventure. Pila na lang kahit naibilin sir? 20 ka bangko pero paano na dito pag-adventure pero napakatong apilo ba ito siya? Sige pag-what's up ka-adventure karon kauban ho ang Villa Teresita CYM. Ikaw may presidente sir? Dili. Dili. Okay. Unya pa na hatod ng mga bangko dito. Pila ka bangko na hatod dito sa una? 50 ka bangko. Okay. Ka-adventure gi-prepare na ang mga bangko para lingkuran sa makadawat sa community pantry ka-adventure at makita karon unya nang atong mga buutan nga mga CYM sa Villa Teresita ka-adventure at makita karon unya to apago ba nag-asa pa sa mga bangko ka-adventure kay ang huwam og bangko sa elementary kay kuwang man ang bangko diri sa chapel ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Karon ka-adventure na ka-adventure ang mga ipanghatagay sa mga katawhan diri sa barangay Villa Teresita ka-adventure ato nang ipang ka-adventure sa ato mga kauban na ka-adventure.
dito sa langtad to. Ana na nagbisita na to ipalabot sa nila kay bawa pag di sila kalingkod. Ana sa mos chapter tanan kay Arong Landong. Yan, gayri sa ninyo diha ha, di sana nato paningkuran anak, pangarias anak pagayri sa Aris Chapel silang tanan kerong dili ta makita ang pulis, madakpan ta ning araw natong daghana. Oy guide sa palihog, please maintain social distancing. O dahil ng halingkuranan sa sud, pwede tagat ta maglingkod ha. Tagod naman ta, di ni problema ha, kadalag itang tanan. O nahilingkuranan niya sa sud, o gusto dyan mong di niya sud, pwede na gagawin niya ng mga single nilingkuranan aris gawa, kaya may lingkuranan na rin. Ay, ada na ginutangan na sa umpong ka, mabitik mo di na. Nag-live, pwede parang kita. Ito naman sa anak, Sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos na Espiritu Santo. Amen. Langit na mga mahal, nagdayag nagpasalamat kami kanimo. Labi na sa mga grasya sa kinabuhi, sa giya. Proteksyon labi na nining mabungahon nga adlaw. Salamat sa mga grasya nga among naangkon, o kinusap among ipaambit na to sa imong mga makatawan o Diyos. Hinaot kining tanan nga mga grasya, makahatag og kalipay, kabaskog sa lawas. Ingon man sa grasya, di na matagos sa kanamo. Gingon man ining imong katawan Ginoo. Mubunga og pagtinabangay pag sinabtanay sa tago sa kanang. Kining tanan among ipangayo ipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, so how man ang siwayan? Okay, sunod nato ang siwayan intermission. Ato sila tagaan sa nasipang pakpak. Ambot magunsa ni sila. Boom boom, the best. The best na, mapasaot ka pa.
pangpakpak. Kusog kayo na pakpak. Kalagon ang Diyos. Unya, para sa mga workers of mercy, o sa tanan nga mga sponsors, pinumdumigod kanunay nga ang Ginoo gyud magabalos sa inyong kaayo. Huwag pinumduming kanunay. Muna nga, atong yampo po sila, atong yampo ang matag-usa, nga unta, nakita kong sa mayong panglawas, no? Nilayo sa mga kadaot, mga diskurso, mga katalagman. Unya, huwag na po ay dito kanunay. Unya, salamat po tayo ni Father Pepe, nga sa pa siya karon, nga nag-initiate ini maong kalihukan.
sa agak na. Katag ni. Walay bugas. So, kanina lang tuyo. Eh, ito na tayo bugas. Nato na ito diha. Station sa mong parokya. Kita mapalambo pakinis sunod panghigayon. Masibot pa ang katawhan kami nga ni pahigayon ini para makapalipay kami sa mga katawhan nga among servisyo. Kining tanan panalangin ta pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat suman sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ko na lagi. Ha? Dapat lagi kan. Kisa man ko na ni Sik. MJ ka ngayon na ba? Babay. Ginako bantong na. Adventure na human ang among batch to sa community pantry sa Worker of Mercy Adventure. Maraming salamat ka Adventure sa inyong may hunong nga suporta o sa mga katawhan nga gusto pa mo donate mo tabang sa Worker of Mercy. Doola lang ang mga official. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Daghang salamat ka Adventure. Kaway mang kaway. Kaway. Thank you.